Maayong buntag matalom. Ako nagpahibalo sa tinuray nga nahitabo sa lungsod sa Matalom. Ang atong mayor o vice mayor o mga konsehal naghimo og lakang aron matabangan ang katawhan sa lungsod sa Matalom. Dili ingon nga way nabuhat ang atong mayor o atong mga vice mayor o mga konsehal sa atong lungsod. Sa pagkatinuod, adunay daghang gihimo nga lakang aron matabangan ang katawhan sa lungsod sa Matalom. Primero yani ang pagpanghatag og mga relief goods ngadto sa kabukiran. Dili tinuod nga maglihok ang atong mayor, vice mayor ug mga konsehalis sa atong lungsod. Sa pagkatinuod, daghang giplano si mayor ug mga konsehal ug vice mayor nga matabangan ang katawhan sa lungsod sa Matalom. Primero, mga relief goods. Adunay panghatag primero nga bugas 5 kilos every sa kada bayo. Sunod na nanaputay kami nga panghatag og bugas. Ako nagasulti sa tinuod nga ang atong mayor o mga vice mayor o konsehal sa lungsod nagbuhat, wala matulog, naidaghang mga ipangbuhat aron matabangan ang katawhan sa lungsod sa Matalom. Dili ta ikumpara sa lahi nga lugar kay ang usa ka lugar di ba day uniqueness kanang sa tanang sa kada lugar na di jud nga kanang ikumpara kay di man na pwede sa ug unsay makaya sa lungsod sa Matalom maora kay example Cebu City or Ormoc City, di ba? Syudad ni daghan ding moingon mo ba nga naging ang Ormoc City nga tag sa kasakong bugas man di na pwede sa kay ang lungsod city o municipality lahi siya budget magdepende sa era sa matag lungsod. Di na to ikumpara ang sa kalungsod o syudad. Siyempre ang syudad daghang mahatag sa katawhan, pero ang municipality magdepende na sa budget kung pila ka percent ang mahatag sa tao. Kung hangyo ninyong matalumnon, magtinabangay kita, dili ta sigdaot kay ang atong kontra karon virus, dili politika kay misakyan man busa matalumnon, mag-usa kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, thank you and mabuhay Matalom.